Gikondena sa BARM ang pagpamumba sa usa ka barangay sa Dato Saudi Ampatuan, Maguindanao. Ani ang detalye. Grabing kasakit ang gibati niining si Said Tambak. Human mamatay ang duha niya ka anak dihang daw ni ulan og mortar sa ilang lugar sa Barangay Kitango, Dato Saudi Ampatuan ni adtong Domingo adlaw sa Idil Fitr. Wala pa gani kuno masayod ang iyang asawang si Nuraisa nga patay na ang ilang duha ka anak. Nagtuo silang gikan sa mga sundalo og mortar nga mitugpas sa ilang barangay. Sana gawa na ng paraan ang nangyari sa pamilya ko na sana maano yung ustisya ng pamilya ko namatay yung mga anak ko. Sa likod po ng lahat ng nangyayaring ito, parang awan nyo na po, itigil nyo na po yan. Hindi po kami hayop na pwede yung tapak-tapakan ng ganun-ganun lang. Hindi kami, tao po kami. Uban ang Bangsamoro Rapid Emergency Action Response Team. Eksklusibong naabot sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang lugar ug nasayrang upat di ay kalugar ang gitugpahan sa mga mortar bomb. Makita ang danyo sa lugar ingon man mga bangag resulta sa pagbuto sa mortar bomb. Apan sumala sa Joint Task Force Central, dili daw gikan sa kasundaluhan ang mortar. Posibleng hinimuan kuno kini sa mga teroristang grupo nga nagbutang og improvised explosive device isip perimeter defense kung sulungon sila sa mga sundalo. Duna kuno'y panagtapok ang ISIS-inspired Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Barangay Kitango ug posibleng mibalos kuno ang kalabang grupo. Wala usab kuno'y military operation sa lugar ug walay clearance nga mogamit og mortar shellings base sa rules of engagement. Naglay sila ng IEDs. Ang intention ng usually tactics naman nila yan, pag nandun yung leadership ng group, naglilay sa mga possible approaches ng, for example, ng military. So, after nun, may sumabog na. Gikondena sa BARM ang pag-atake sa mga barangay kung asa pulos sibilyan ang nabiktima nga naatulpa sa Idil Fitr. Buot sa BARM nga imbestigahan sa Commission on Human Rights ang panghitabo. Miuyon usab ang Western Mindanao Command sa planong parallel investigation aron mogawas ang kamatuuran. Ang idea is to conduct yung parallel na investigation and then tingnan kung ano talaga yung actual na nangyari. Factual basis ng mga reports. And then from there, we will proceed kung anong pwedeng actions na i-take. It's a fact-finding effort. We need to have a truthful reporting kung ano nangyari. So we'll gather facts muna. Joint yung effort. They will have their own investigation. We will have our own investigation. Sa 17 ka mga naigo og shrapnel sa pag-atake, 7 na lang ang nagpabilin sa ospital. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.